Kining Athanasian Creed atong himuon nga supplemental nga subject sa Westminster Confession of Faith chapter 2 section 3 og atong isip-supplement kini, no? Og akong basahon lang ang gamay nga introduction pagpaila-ila niini diri sa kini laging Reformation Heritage KJV Study Bible, no? Og si Joel B. Kim o general editor niini. Ang Old Testament editor si Michael P.V. Barrett og New Testament editor si Gerald M. Bilkis og ang editorial assistant mao si Paul M. Smalley. Og i-publish kini sa Reformation Heritage Books, Grand Rapids, Michigan. Akong basahon ang iyang introduction ang sa about sa Athanasian Creed. Mato dinhi, the Athanasian Creed, also called Quiconque Volt after its opening Latin words, is the third creed widely used in Western Christendom. It is named after Athanasius 293 to 373. Unay iyang gikan sa pagkatao hangtod sa pagkamatay. A renowned defender of the Orthodox doctrine of the Trinity and of the deity of Christ. Although Athanasius did not write this creed, the name persists because until the 17th century it was commonly ascribed to him. The Athanasian Creed dates from the 5th century and is of Latin or Western origin. It did not appear in completed form until the 8th century. Its author is unknown. The Athanasian Creed opens and concludes with statements asserting that belief in the truths it contains is necessary to salvation. The bulk of the creed consists of two parts. The first, setting forth the orthodox doctrine of the Trinity. So, ang doon naman po yung mga numberings niya, number 3 to 23. And the second, dealing chiefly with the incarnation and the union of the two natures of Christ in one divine person, no, numbers 29 to 43. More explicit than the Apostles and the Nicene Creeds, the Athanasian Creed remains, as has been well said, a superb compendium of Trinitarian and Christological theology and offers itself as a ready outline for catechetical purposes in keeping with its original intent. Quote, end quote. So, ang kining Athanasian Creed, although dili si Athanasius, so kini si Athanasius nabuhi niadtong 4th century. Although dili si Athanasius mo ay nagsulat ni ini, pero gumikan kay siya ang ang usa sa most influential nga nagrepresent sa Trinitarian controversy nga nagdapig sa doktrina sa Trinidad. So ang gi-ascribe kini nga statements kang Athanasius, no? Og kini explicit gyud kaayo o mo kani ang atong doktrina usab nga ang pagtulunan lamang sa Trinidad, no, ang pagtulunan ang kahibalo lamang sa pagtulunan sa Trinidad ug ang tuo niini mao ang makaluwas, ug ang dili mo tuo sa Trinidad dili gayud maluwas. Now kani nga statement wala nagpasabot nga ang tao gyud perfect gyud nga nakasabot sumala sa theological nga explanations nato. It might be nga imperfect ang ilang pagsabot sa Trinity, and yet at least
kung ang tao mituo kang Hesukristo, apil na sa moong pagtuo ni ana kaniya ang pagka-Dios ni Hesukristo, ang pag-anak sa Dios ni Hesukristo. Dili pwede nga ihatag niya ang 100% nga pagtuo sa usa lamang ka binuhat, no, sa usa lamang ka anghel, kung anghel man si Jesus. Of course dili anghel, na nasa book of Hebrews nga dili anghel si Jesus. Ang dili nahimo gyud siyang tawo nga sama kanato na sa book of Hebrews. So dili nature sa anghel ang gi-assume ni Christ, no, kundi ang gi-assume ni Christ ang nature sa usa ka tawo nga sama kanato. So Dios si Jesus ug tao si Jesus, no, so diha, no, ang tao nga nituo nakabati sa ebanghelyo, angay o kinahanglan gyud kini nga knowledge nga matuuhan niya nga si Jesus Christ mangluluwas nga gipadala gikan sa Amahan, anak siya sa Dios, no, ug ang iyang pagkaanak dili gyud ingon adopted, kundi gianak gyud sa Amahan, nga sama og substansya sa Amahan. Dios gyud siya. So wala pa siya mahimo nga tao, so wa pay inkarnasyon. So kana nga kamatuoran, apil kana sa ebanghelyo, no, sa diha nga mag-evangelize kita. Ato kana nga ihatag nga emphasis ang anak sa Dios gikan sa walay sinugdanan, no, gihatag sa Amahan aron mamatay alang sa mga makasasala. So kana apil na sa ebanghelyo ang mga Hudiyo ug ang mga Parisyo, sa diha nga si Hesukristo nakig-istorya kanila na encounter ni Christ ang mga Parisyo ug mga Sadusiyo, mga Hudiyo. Mo kana ang dili nila madawat nga part sa gospel. Nga part sa gospel nga si Jesus mo ang I am. Si Jesus mo ang Lord, ang Kurios. Si Jesus mo ang Adonai sa Old Testament. Siya ang Yahweh nga nakita ni Isaiah sa chapter 6 Isaiah. So ang elemento, no, ang message sa gospel, apil ang elements ni ana may tungod sa doktrina sa divinity or deity ni Jesus Christ. So imposible kaayo nga maka-preach kita og gospel nga dili nato mapresentar ang incarnation ni Christ o di nato mapresentar ang eternality ni Christ kauban sa Amahan. Nga nianhi siya, nagvolunteer pag-anhi aron mataw sa usa ka virgin. Unya sa diyang mataw siya sa usa ka virgin, magkinabuhi siya nga walay sala, no? Unlike sa tanan nga tao karon, siya nabuhi nga walay sala. Unya gipatay siya ug ang kamatayon, kay ang bayad sa sala mo ang kamatayon, siya ang nibayad sa sala tungod sa iyang kamatayon. O dili iyang sala sa iyang girepresentahan. O unya sa dihang namatay siya, gibayran niya ang sala sa tanan nga iyang girepresentahan, o ang tanan nga motuo kaniya o ang tanan nga magtotoo mao kana ang makabaton og kinabuhing walay katapusan. Of course, apel sa ato nga teaching as Calvinist nga ang pagtuo gift of God. Dili ang tao makatuo sa iyang kaugalingon gawas kung siya panganak pag-usab i-regenerate, o diha sa panahon sa regeneration niya diha sa makabaton og pagtuo tungod kay regenerate naman siya. So ang gospel, apel sa message sa gospel ang pag-claim ni Christ nga siya anak sa Dios, bugtong anak sa Dios, nga mianis kalibutan aron mahimong mangluluwas sa mga makasasala. Okay, so diri kita sa Athanasian Creed. Mato diri atong basahon, whosoever will be saved, before all things it is necessary that he hold the Catholic faith. So
ang requisite, no? Requisite sa kaluwasan, prerequisite sa kaluwasan. Unang-una, nga naa siya sa Catholic faith. Now, kaning Catholic faith, dili Roman Catholic faith ni. Kung dili, ang meaning sa Catholic faith mo niyang faith nga ang iyang scope is universal. No, dili kini usa ka makitid or usa ka isolated nga truth ang gitudlo niini. Universally held doctrine kini o doctrines o kini ang truths nga gipadayag dinhi is universal ang iyang application o iyang truth. So dunay mga truth nga dili universal, which is dunay panahon nga applied siya o applicable siya. Dunay mga truth nga dunay mo endure lang siya sa pipila ka panahon. Next time, next ages or period, dili na siya mo endure tungod kay ang iyang truthfulness is applicable lang sa usa ka panahon. O kanunay truth nga applicable lang sa usa ka lugar nga dili applied or applicable sa laing lugar. So kana tanan nga gisgutan nato dili Catholic nga truth. While ang Catholic nga truth is applied sa tanang panahon ug applicable ug applied sa tanan nga oras o tanan nga oras ug panahon ug tanan nga lugar. So kini ang tawag ni ana is Catholic faith. Now, necessary kana para sa salvation sa tao ang Catholic faith. Nga karon gi-qualify, gi-describe kung unsa kini nga faith. Which faith? Except everyone do keep whole and undefiled, without doubt he shall perish everlastingly. No? So kung dili gyud tama, no? Ang dili gyud husto, dili gyud correct ang paghupot ni ini sa usa ka tawo. Although nga siya naanay mga kamatuoran nga gisulti kaniya. Although dunay mga gi-refute, nay refutation sa iyang incorrect or sa wrong ng mga doctrines. Unya mo hold siya gihapon sa mga erroneous nga view about God, about the Trinity. Sama sa monarchianism, sama sa Arianism, sama sa katong giingon nato kaganiha nga kining doktrina nga nag-deny, no, sa divinities ni Jesus Christ o sa Holy Spirit. Kundi ang ilang gisulti nga dunay usa lamang ka Dios. So sa dihang mo hold ang usa ka tawo sa maong erroneous nga doktrina, no, despite sa uban nga mga kamatuoran nga gipresentar kaniya, unya gahi lang gyapon siya pas musabot ug dili mo dawat sa kamatuoran. Mato diri, without doubt he shall perish everlastingly. Kay nagpasabot ka na nga sa dihang ang tao dili mo kadawat sa kamatuoran, wala gyud kana siya ma-regenerate. Kay ang unregenerate nga tao dili gayud makadawat sa mga butang nga iya sa espiritu sa Ginoo. Now, mato diri padayon ta, and the Catholic faith is this. Apil na sa qualification unsa ni Catholic faith. That we worship one God in Trinity. So usa ka Dios sa Trinidad. No? One God, wa dili three gods. In Trinity o mato di, and Trinity in unity.
Mo na gi-worship nato. Wala ta nag-worship sa many gods o three gods. Kundi one God nga nag-subsist in Trinity o nga ang nag-subsist nga Trinity unity, isa lamang siya ka Dios. Walay pagsagol sa mga personahe, dili i-confound, dili angay nga imong i-amalgamate, dili pwede nga imong ihalo, no, sa Tagalog man na, sa ato isagol. Dili pwede ihalo ang mga persona nga ang persona sa anak mao ang persona sa espiritu o ang persona sa espiritu ang persona sa amahan. Dili pwede ihalo kana. Doon na dapat distinction ang persona sa amahan lahi sa persona sa anak. Ug ang persona sa anak lahi ang sa persona sa Espiritu Santo. So wala gihalo ug wala pod siya gi-divide nor dividing the substance. So dunay persons, makita nimo kaning two terms din dunay persons ug dunay substance. Tulo ka persons, pero usa lang ka substance. Now, akong explicar kining person. Ako mabasa ninyo kana sa ikaw Pastor Aldi, nag-order man ka sa libro ni R.C. Sproul sa iyang kining exposition sa Westminster Confession. Mabasa nimo kana diha nga libro kanang iyang explication sa kaning sa unsang person, no? So kanang person is illustrate niya kana, no, sa maskara. No, muna sa Greek kaniadto sa do na may mga place ang mga Greeks. Kanang mga place nila sa kining stage, no? Dunay place nila nga gitawag nga tragedy, dunay comedy. Katong mga artista sa unang panahon, no, katong mga sa ato artista sa movie nato karon kay naa na may mga namatay artista, pero sa una walay dili movie. Persona mismo sa tao ang naa diha sa stage. Sometimes ang usa ka tao mo place siya sa duha ka persona, no? Ang illustration ni R.C. Sproul sama daw sa play sa Broadway kanang JB nga tawag niya na JB nga play nga ang gi personify sa usa ka tawo ang Dios ug si Satanas nga dunay duha ka maskara. Unya ang isa ka maskara kung musulti na siya as God, di ba doon na may dialogue sa Amaha, sa Dios ug sa Satanas o sa Dios ug sa Yawa diha sa Job, Book of Job, nga nisaka si Satanas dito sa meeting sa mga anghel unya apil si Satanas dito, apil pod niya doon na dialogue may tungod sa Dios ug kang Satanas. Unya ang Dios sulti kang Satanas ug nag-ingon nga imo bang gipamalandungan si Job nga usa siya ka tawo nga matarong ana etc. Unya ni sulti pag ni tubag si Satanas ug ang tubag ni Satanas nga o Ginoo loyal man siya sa imuha, ni simba man siya tungod sa mga kaayuhan nga iyang nabatnan, pero testing nga imo siyang wagtangan sa tanan nga naa kaniya unya iya ka nga i-curse. So dunay dialogue. So kana nga dialogue gi play kana no sa Broadway.
JB ang tawag niya na nga play, sumala ni R.C. Sproul. Unya pag musulti na ingon nga Dios kaning maskara, no, kaning usa ka maskara mo itaod sa speaker, no, maskara nga Dios ang nagsulti. Nga pagkauman pag si Satanas na pud ang mosulti, the same nga speaker pero mukuha siya og laing maskara. Ang laing nga maskara mosulti siya nga nagpersonify siya kang Satanas. Now, sa Greek language, ang maskara mo kana ang persona. Persona ang tawag niya na sa maskara. Unya kung more than one person, ang tawag niya na is personae. So, although di kayo ko kontento sa analogy ni R.C. Sproul, pero makatabang kini, no? Makatabang kini nga analogy nga ang Dios usa lamang ka Dios, pero lain-lain nga persona. Ang usa ka persona lahi, ang laing persona lahi, dili pwede isagol ang persona. Ug mao kana ang naa sa mind sa mga Christian writers, bisan sa mga ancient Christian writers, bisan sa Westminster Divines, mo kana ang naa sa ilang mind, no, nga pag mohisgot gani og substance, isa lang ka substance, pero kanang isa ka substance nagtungha siya o naglungtad siya, ingon nga amahan laing persona, ingon nga anak laing persona, o nga Espiritu Santo lain nga persona. So nasabtan ninyo nga ang illustration ni R.C. Sproul. So mao kani ang substance o ang persons nga gisgutan diri sa kining Athanasian Creed. Nga kining persons tulo pero usa lang ka substance. Usa lang ang meaning sa substance, sangkap sa Tagalog. Og masabtan nato na sa mga Bisaya, masabtan nato ng sangkap. Usa lang ka sangkap pero tulo ka mga persona. Og dili nimo isagol ang persona, dili pwede pod nga i-divide ang substance, nga laing nga substance ang amahan, lain nga substance ang anak, lain nga substance ang Espiritu Santo. Usa lang gyud ka substance. Mo na ingon sa Athanasian Creed nga, for there is one person of the Father, another of the Son, and another of the Holy Ghost. But the Godhead of the Father, of the Son, and of the Holy Ghost is all in one. So, ang Godhead, nag-refer ka na, no? Sa Godhead, sa Amahan, sa Anak, o sa Spirit, usa lang ka Godhead. The glory equal, so equal sila sa himaya. The majesty, co-eternal. Pagkahalangdo nila, walay sinugdanan, ug way usa nga nakauna kanila ug naulahi kanila, co-eternal sila. Such as the Father is, such is the Son, and such is the Holy Ghost. So, walay usa kanila nga lesser divine, or lesser ang iyang glory, or lesser ang iyang eternality. Kundili parehas equal sa glory, ug eternal sa eternity nila parehas sila. Walay recent, walay older, walay younger. Kundi tanan eternal. The Father uncreate, or pwede nato ma-translate ni the Father uncreated, pero dire gihimo lang uncreate. The Son uncreate,
and the Holy Ghost uncreate. Wala mugna ang Amahan, wala gimugna ang Anak, dili mamugna ang Holy Spirit. Wala gimugna. The Father incomprehensible, the Son incomprehensible, and the Holy Ghost incomprehensible. So, kanang incomprehensibility atong na-explain na kana, nga meaning dili nimo ma-exhaust, dili nimo ma-grasp ang knowledge sa tibuok niyang pagka-Diyos. Mo na meaning sa incomprehensibility. Although ma-comprehend nimo ang portion lang sa iyang revelation, mahitungod sa iyang kugalingon, pero as a whole siya dili kakaya ang atong utok. Di gani kakaya atong utok o atong hunauna sa tibuok nga universe. Mismo ang computer, mabuto siguro ang atong computer kung ang tanan nga facts sa universe ibutang sa computer. Gani ang mga websites karon or ang ang tag-iya sa mga search engines sama sa Google ug uban pa, ang YouTube. Doon na sila mga dagko gid kaayo nga mga memory, no, mga room para sa memory nga dito i-store ang tanan nga information na nisulod kanila. No, walay mabutangan sa memory. Kung ang tanan nga information sa tibuok universe imong ibutang sa memory, dili walay terabytes nga makakaya ni ana. So kana ang creation lang. Samot na ang creator, dili masulod si universe. Bisa ang tibok universe, bisa ang tibok universe pabutangan nim sa memory. Dito i-store ang memory about sa facts about sa Dios. Dili pwede. Dili gyud mahimo. No. No, so incomprehensible mo na meaning sa incomprehensibility. The Father eternal, the Son eternal, and the Holy Ghost eternal. Now, abantita. And yet they are not three eternals. So dili tulo ka mga eternals, but one eternal. Although eternal ang Amahan, although eternal ang Anak, although eternal ang Holy Ghost, pero dili tulo ka eternals. Usa lang ka eternal. As also, there are not three incomprehensibles, nor three uncreated. No? So, and one incomprehensible. But one uncreated and one incomprehensible. Sorry. So, dili tulo ka eternals, dili tulo ka incomprehensibles, hindi usa lang ka eternal, usa uncreated, ug usa lang ka incomprehensible nga Dios. So likewise, the Father is Almighty, means Almighty, tanan nga gahom naa sa iya. O mausab ang Anak, tanan nga gahom naa kaniya. O ang Espiritu Santo, tanan nga gahom naa kaniya. So, labing gamhanan ang tulo ka mga persona. Pero, dili pwede patawag nga tulo ka mga labing gamhanan. Walay such thing as tulo ka mga labing gamhanan. Kundili, usa lamang ka labing gamhanan. Dayon, busang Amahan, Diyos, ang Anak, Diyos, o ang Espiritu Santo, Diyos. Apan, walay tulo ka mga dioses, kundili usa lamang ka Diyos. Busa, ang Amahan, Ginoo, ang Anak, Ginoo, ug ang Espiritu Santo, Ginoo.
Pero dili tulo ka mga Ginoo. Kung dili usa lang ka Ginoo. Okay? Dayon, nato niya, for like as we are compelled by the Christian verity to acknowledge every person himself to be both God and Lord. So kada persona, both God and Lord, mo kana ang dapat i-compel kanato sa Christian verity, sa kamatuoran ng Kristohano, nga atong i-acknowledge nga ang kada usa ka persona, ang Amahan God and Lord, ang Anak God and Lord, ang Holy Spirit God and Lord, pero naay prohibition kanato. We are also prohibited or forbidden by the Catholic religion to say there be three gods or three lords. The Father is made of none, neither created nor begotten. Muna na ang naa sa Westminster Confession kaganiha. The Son is of the Father alone, not made. So ang anak wala himua, wala gi-create sa wala gi mugna sa Amahan, nor created, wala gihimo sa Amahan, but begotten. Wala himo sa Amahan, wa siya gilalang, kundili gipanganak siya. Ang Espiritu Santo iya sa Amahan ug iya pud sa anak. Wala siya buhata, wala siya mugnaa, wala siya ipanganak. Kung dili ang Espiritu Santo nagasumikad. Nagasumikad ang Espiritu Santo sa Amahan ug sa anak. So, dunay usa lamang ka Amahan, dili tulo ka mga amahan. Ha? Ug dunay usa lamang ka anak, dili tulo ka mga anak. Ug dunay usa lamang ka Espiritu Santo, dili nga tulo ka mga Espiritu Santo. Og ngato diri. And in this Trinity, none is a four. Walay usa kanila sa Trinidad nga mas niuna kaysa duha. O why usa nga nisunod sa duha, o ni ang duha mo inisunod sa usa. Kung dili, walay usa nga mas labing dako, walay usa nga labing ubos o labing iwit kaysa laing persona. Kung dili, ang tulo ka mga tibuok nga tulo ka mga persona susama sila nga eternal, no? Managsama nga eternal sila, o managsama sila o patas sila sa gahom o sa himaya, co-equal o co-eternal. Busa mato diri sa tanang mga butang, tanan nga mga butang sumala sa naisgutan na ang unity sa Trinidad, ang hiniusa, ang pagkahiusa sa Trinidad, ug ang Trinidad nga nagkahiusa, mo kana ang atong pagasimbahon. Busa mato diri siya nga buot maluwas, kinahanglan nga maghuna-huna nga sa Trinidad nga sama gayud ni ana. Dunay additional diri. Furthermore, it is necessary to everlasting salvation that he will also believe rightly the incarnation of our Lord Jesus Christ. So kinahanglan nga husto ang iyang pagsabot sa incarnation ni Jesus Christ. No? O gaya sa kang Juan nga nag-ingon si Juan nga si bisan kinsa nga dili
mutuo nga si Kristo, si Hesus Kristo miani sa unod, mao ang espiritu sa Antikristo. So kinahanglan gyud nga dunay husto nga pagsabot sa pagkatao ni Hesus Kristo. Mato day kay ang husto nga pagtuo mo kini nga mistuo kita o nangumpisal kita nag-confess kita sa atong baba that our Lord Jesus Christ, si Hesus Kristo nga atong Ginoo, the Son of God, is God and man. Tanawa kining words nga God and man. Diyos gyud og tao si Jesus. God of the substance of the Father, maura nga sangkap sa amahan si Hesus Kristo, ingon nga Dios, begotten before the worlds, gipanganak sa wala pa ang mga kalibutan, niya dayon matod and man of the substance of his mother. So unsa ang substance? Unsa ang kasangkapan sa pagkatao sa iyang inahan? Mausab ka na ang substance sa iyang pagkatao. Ingon nga tao pod kumplito, hitsas o hingpit nga pagkatao si Hesus Kristo. Na tao si Hesus Kristo niing kalibutana, hingpit nga Dios ug hingpit usab nga tao. Dunay rasunable nga kalag ug nakabaton usab og tawhanon nga unod. So milungtad siya usab ingon nga unod sa tao. Patas siya sa amahan, equal, no? Parehas sa amahan as touching to his Godhead. Pero inferior siya sa amahan touching sa iyang pagkatao. Now, sa Trinidad, doon ay gitawag nga ontological trinity. Ug doon na po gitawag nga economic trinity. Ang ontological trinity mao nga equal ang Dios Amahan, Anak ug Espiritu Santo sa tanan nga butang in terms of sa iyang substance, sa iyang subsistence, sa iyang sangkap, equal gyud. Why usa kanila ang mas dako o mas gamay, mas niuna, mas niulay. Equal sila. Ang tawag niya na ontological trinity sa ilang being. Pero doon ay gitawag nga economic trinity nga sa division of works o division of labors. Doon ay ang amahan lahi ang iyang buluhaton, no, in relationship sa creation. Ang anak dunay iyang lain nga buluhaton in relationship sa creation, ug ang Espiritu Santo adunay lain nga buluhaton in relationship sa creation. So diri sa economic trinity dunay gitawag nga subordination. Dili na equal dinhi. Kay diri sa economic trinity sa division of labor, ang anak subordinate na, mo pa sakop na siya sa amahan. Ug ang Holy Spirit mo subordinate po siya sa amahan ug sa anak. No? So dunay equality in terms sa being nila, sa ilang paglungtad, sa ilang pagkasila, sa ilang pagkamao. Pero dunay pagpasakop in terms sa pagtrabaho na ug relasyon nila sa kalibutan o sa mga binuhat. Ang tawag ni ana is economic trinity. So dinhi si Jesus touching to his ontological divinity, equal siya sa amahan. But touching to his to the economic trinity, nga diin matawag yun siya kay apil na sa trabaho nga gihatag kaniya sa amahan. Siya subordinate sa amahan.
The Father is greater than me, matod ni Jesus Christ. So sa economic trinity, greater gyud ang amahan sa anak in terms sa ilang trabaho, dili sa ilang being. Who, although he be God and man, yet he is not two. Doon na may moingon nga duha siya ka persona. Lain nga persona ang Diyos sa iya, lahi pud ang persona sa iyang pagkatao. So dunay panahon mosalot ang personalidad sa pagka-Dios daw. Dunay panahon mawala na niya ang mosalot sa iya ang persona sa mga pagkatao niya. No, kanang dual personality. Dili ingana si Jesus Christ. Usa lamang gyud ka persona siya. Pero duha ka natures. Duha ka kinaiyahan sa tao o kinaiyahan sa Dios. Pero usa lamang ka persona. Mato dire sa Athanasian Creed, but one Christ, one, not by conversion of the Godhead into the flesh. Kaya na may pagtulunan nga ang Diyos, labi na sa Anabaptist, nga ang Diyos na convert. Ilang kuhaon ang John 1:14, ug sa una kita, doon na pa'y samaan nga pagtulunan. And the word was made flesh. Ang meaning ni ana nila, ilang pagsabot, and the word was converted into the flesh. Pero dili na mo meaning ni ana. Ang meaning nga, ang word nahimong unod, pero ang unod gikan pod sa flesh ni Mary, gikan sa substance ni Mary. Not by conversion of the Godhead into flesh, but by taking of the manhood into God. So ang substance nga iya sa tao mo'y gikuha ngadto sa Dios. One altogether, isa lang si Jesus. Dili nga duha ka Jesuses, duha ka Kristos. Usa lang ka Jesus, usa lang ka Kristo. Usa lang ang iyang personahe. Not by confusion of substance. Wala is ihalo ang divine substance ug ang creaturely substance. Wala gihalo. Diha kang Jesus. Wala i-confuse. But by unity of person. So, usa lamang ka persona, pero wala gihalo ang substance sa Dios ug sa tao diha sa usa ka persona. Dapat i-distinguish ang iyang pagkahiusa sa substance sa Amahan ug sa Espiritu Santo. O i-distinguish po ang iyang pagkahiusa as human being, as perfect man, as truly man, sa substance sa iyang inahan. For as the reasonable soul and flesh is one man, so God and man in one Christ. So ingon nga nahiusa sa usa ka tawo ang kalag ug ang lawas, ang Dios pud ang tao ni Jesucristo nahiusa sa usa ka Kristo. Pag moingon ka Kristo, nag-refer ka sa hiniusa nga Dios ug hiniusa nga tao na naa sa usa lamang ka persona ug usa lamang ka Kristo. Dili nga ang divine mo'y Christ ug ang human mo'y Christ, no. Ang Christ mo ang hiniusa nga Dios ug tao, who suffered for our sins or for our salvations, anto siya tungod sa og alang sa atong kaluwasan, tungod sa atong sala. Ni kanaog siya sa impierno. Unya mibangon siya gikan sa mga patay ngadto sa ikatulo ka adlaw. Unya mikayab siya sa langit. Milingkod siya sa tuong kamot sa Amahan, ang Dios nga gamhanan sa nga tanan, o gikan didto
Mubalik siya aron sa paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. O diha sa maong pagbalik, ang tanang katawhan, tanang tao, ang mga patay, mabanhaw pag-usab, uban sa ilang mga lawas, o muhatag silag husay sa ilang mga kaugalingong binuhatan. Og sila nga naggabuhat og maayo ngadto sa kinabuhing walay katapusan, ug sila nga nagabuhat og dautan ngadto sa way katapusang kalayo. Mato diri, kini mao ang pagtuong kinatibuk-an, Catholic faith, which except a man believe faithfully, he cannot be saved. So kini ang Catholic faith, kinatibuk-an nga pagtuo, nga angay nga tuuhan sa tao aron siya maluwas. Any question? Palihog i-unmute Pastor Aldin ang imong doon na ba'y question? So sa tanan nga nagtuo og kuan, kanang nagtuo sila og kanang tawag ato ha. Kita kay muno man ta pasto no. Katong Polytheism. Anang kita so sa lain nga pagkasulti, ang uban nagtuog polytheistic nga pagtuo. so kung wala magtuo sa Trinidad, sa laktod nga pagkasulti di gid siya maluwas. Sumala pa sa Athanasian Creed. Yes, og apil ni sa gospel. Content sa gospel nga ang anak sa Dios mianis kalibutan aron sa pagluwas sa mga makasasala. So in short pasto, naay mga denomination karon nga namugna, example UPC, United Pentecostal Church, Apostolic Church nga naghold sa gitawag og si Jesus, siya po ng Father, siya po ng Holy Spirit. So kana nga klase nga mga pagtulunan, dili na makaluwas kanila. Dili gyud. Siguro di gid ko makasulti nga absolutely wala nay mga elect diha kanila. Siguro dunay mga uban nga naa sa ila pero inside sa ilang heart nituo gyud sila nga Dios, lahi nga persona si Christ. Dili lang sila ingon nga ila nang masulti pero kung tinuod silang elect, dili gyud sila consistent sa ilang pagtuo. Motuo gyud sila inner nga ilang faith nga si Jesus Christ lahi ang iyang personahe ug lahi ang personahe sa Amahan. Now, sometimes sama sa mga taga UPC, ang ilang definition sa person is tao. Ang ila sa buong nga persona ang Amahan, di sa namuto kay ang Amahan walay lawas, kay ang meaning nila sa persona is kaning naay lawas. Unya ang Holy Spirit kawa may lawas, dili na persona, si Christ ra ang persona. So ang Amahan naa sa iya, ang Espiritu na sa iya, so isa ka persona, isa ka lawas. So amo na explanation nila sa persona, pero ang persona, ang simple nga explanation sa persona is aduna siya'y will, aduna siya'y intellect, ug aduna siya'y emotion. Ug nay simplified nga definition sa person. Ang iro, no? Dili wala may will, intellect ug emotion ang iro. Dunay emotion sila, partly dunay kahawig or semblance sa emotion sa tao. Kay loyal man ang iro, unya usahay masubo ang iro, malipay. No, pero dili gyud sama sa emotion nga naa sa tao nga kay gibuhat ang tao sa image sa Dios. Nga emotion sa tao is nakabase na siya sa reason, ang emotion. Ang emotion sa mananap walay reason, unreasonable ang ilang emotion. So
Ang emotion nato is reasonable. Masuko ta panahon nga bisan pagdili kita mo hilabtan, ang lain mo hilabtan tungod kay reasonable man ta masuko ta ang iro, no. Siguro ang iyang amo hilabtan masuko siya, pero iya man gud ang nature, pero lain nga tao dili niya amo di siya masuko. So lahi gyud dili matawag emotion ang iya sa hayop. Dunay semblance sa emotion. Ang tinuod nga emotion, ang tao na emotion. So ang tao po dunay intellect, no, ma-store ang information sa imong intellect. Munay room nga diin i-store ang information, munay mo analyze ang intellect. Munay mo differentiate sa mga butang ang intellect. O ang will kaning kabubuton muna ang muhatag og desisyon. Mo drive kanato sa paghimo og mga plano og ang will muna ang mo command kanato sa paghimo. Dunay command, no, pananglitan makatunog ka og baga sa kalayo, no. Ang una niya na ang information mo musulod sa imong utok, o ang will mo una ang mo drive kanimo og mo stimulate kanimo nga mo ambaka kay nakatunog ka og kalayo or baga sa kalayo. Mo ang will. Ang emotion nasuko ka kay naay bagas kalayo. Ang intellect mo na ang storehouse sa information, no, sa memory. Muna ang intellect. So, wala ni ana ang mananap. Ang tao na ni ana. That's why ang kada usa ka tawo person. Now ang spirit, although walay lawas, pero doon naman ni ana. Dunay will, dunay emotion, dunay intellect. Ang father, although walay lawas, nga sama ka nato, pero dunay will, dunay intellect, ug dunay emotion. So, muna ang atong definition sa persona, ug sa mga Pentecostal, dili mao na ang ilang definition sa persona. Kaya ang ilang definition sa persona, I don't know, no, sa Amerika o sa English speaking nga mga Ones, pero I'm speaking sa mga Pilipino nga mga Ones. Nga ilang pagsabot sa persona is corporate or corpse. Dunay corporeal body. O dili na mo ang definition gyud sa persona. Na ako'y kailang pastor diri sa kuan sa Pagadian nga naghold sila sa gitawag og kining Juanes nga doktrina. Dayon gasigi siya og wali niya. Ug ako siyang saysayan mahitungod sa Trinidad, dili gid siya maminaw. So kung mamatay siya pastor nga inaanak lang gyapon nga hunahuna nagpasabot ba nga dili gid siya elect bisan pag nagwali na siya sa pulong sa Dios. Sa akong tanaw dili siya elect. Akong tanaw dili. Kaya ang taong elect i-open gyud ang Dios may mo-open sa kasing-kasing gyud sa tao. So kung wala gi-open ang kasing-kasing sa kamaturan sa gospel, kay ang gospel nagi essence ni ana, do nagi ang essential truth sa gospel is Trinitarian gyud. That's why ang Christianity mo na nakapalahi sa Christianity tungod kay ang Christianity nagtuo sa Trinidad ug mo na naka-separate sa Christianity gikan sa Judaism o gikan sa Islam o gikan sa uban nga religion. Tungod kay ang Trinity sa Christianity, which is wala nagtuog dioses, tulo ka dioses, kundi Trinity, pero monotheist ang Christianity, naa diha ang gospel. Naa diha ang gospel. Kung ang gospel, igo lang si Christ na wala explanation sa Amahan o sa Espiritu Santo. Igo lang si Jesus, si Jesus tao lang. Sa mas pagtuo sa Iglesia ni Cristo. Walay gospel ana. Ang gospel kinanglan nga ang stance ni ini mao nga ang anak sa Dios gikan sa eternidad, gikan sa sabakan sa Amahan, gikan sa iyang trono, nagpakumbaba,
nag-empty sa iyang kaugalingon ug nahimong servant, nahimong tao. O tungod ni ana siya, si bisan kinsa mutuo kaniya dili malaglag kung dili may kinabuhing dayon kay kini nga tao namatay ilis puli sa makasasala aron ang makasasala nga iyang gipulihan dili na ma-penalize, dili na moadtong imperno kung dili maluwas. Dapat nga siya tuuhan aron nga siya maoy makaluwas kanato gikan sa atong sala. Mao nang gospel. Now, i-deny nimo kang ang divinity ni Christ, wala, dili na matawag nga gospel kana. Correct. Kinay pangutana ang akong asawa, Pastor. Kung siya katinuod, Pastor, nga ang Father is greater than Jesus Christ. Tinuod na. Ato nang gi-affirm nga tinuod na in terms sa iyang economic trinity, sa trabaho. Sa substance, doon na equality ang Father ug si Jesus Christ ug ang Holy Spirit, equal gyud sa power ug sa glory ug sa ilang existence ingon nga Dios. Pero in terms sa trabaho, dunay division of labor. Lahi ang trabaho sa Amahan, lahi ang trabaho sa Anak, ug lahi ang trabaho sa Espiritu Santo. Now, in that point, greater ang Amahan sa Anak. Sa Economic Trinity ang tawag niyan. economic trinity o katong ontology. Ontological Trinity. Sa ontological trinity, so equal sila tanan. Pero in terms sa economic trinity, so syempre labaw gid ang Father. O labaw pod si Jesus sa Espiritu Santo. Doon ay subordination sa Trinidad. Economic Trinity. Yung economic trinity. Kana ang dili masabtan sa dating daan na programa kaning Church of God ni Eli Soriano. Kay si Eli Soriano muto siya nga Dios si Jesus pero lesser God. Pare-pareho ra na sa pagtulunan sa Jehovah's Witness nga gamay nga Dios. Pero kung maana kag Dios walay gamay, walay dako. Kay ang Dios is infinite daan, eternal, unchangeable. Kung misgot kag Dios. 13 years, Pastor, sa ako nakasabot, karon pa ako nakasabot. Sa understanding ang gihata sa karon pa nakasabot. Praise the Lord. Praise the Lord, Ana, sister. Praise the Lord. Okay, so kung wala na ipangutana, mag-end ta. Pinagi sa Naay pangutana. sige. Naay pangutana si Joey, Pastor. Yes, Joey. Anong kwan, Pastor ba? Sa being nila nga God sila, equal sila. Pero sa ilang labor, kuan, kaning kuan, basta ko ang kuan, ang Mother. So, pwede ra siya tawagon og mighty pag labor. Mighty Jesus. Og maghisgot ka og mighty or almighty God. Actually, wala diferensya ana. Wala na. Kay pag maghisgot ka God, walay less God, walay greater God, walay lesser God. Whether maghisgot kag mighty God, maura na sa almighty God. Naghisgot ka na sa essence sa ilang pagkadiyos. Wala ka naghisgot sa trabaho. So in short, pag mag-isgot kag Almighty, wala nimo gi-point ang iyang trabaho. Ang trabaho sa person, sa Dios, kundi sa iyang essence mismo, sa iyang attribute mismo. Pwede ra siya. That's the creator sa mundo. Oh, of course. Pwede nimo tawagon bisan ang Espiritu Santo, pwede tawagon og Almighty in terms sa ontological trinity. Ako pa na yung question. Salamat, Pastor. Usa lang ang Almighty, walay three Almighties. Although Almighty ang Father, Almighty ang Ama, ang Anak, ug Almighty ang Holy Spirit, pero dili tulo ka Almighties. Usa lang ka Almighty.
So sa ako po, Pastor, pag-Christian ako po, ganing explanation ka itong pangutana ganina nga, the Father is greater than the Son and the Spirit. So, tagaan ko niya aling understanding, pero gasigi ko pangutana aling ano, maninahin ko siya greater. Pero karon natubag din mo, Pastor, mula na 13 years sa na ako dyan na clear ang understanding ng latag sa Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. So, salamat kayo, Pastor. Holy Spirit ug ang si Jesus mo submit sa Ama. Of course, sa Sa work, economic, sa labor nila ba? economic trinity. Pero sa ontological trinity, walay labaw. Equal ang tanan. Equals na po, equal. Usara sila may tigit na. Usara ang Almighty na. Dili to ang Almighty. Okay, daghang salamat og akong i-request si Pastor Aldin no sa pagampo para sa closing nato. Sige marambot ha. Sa gihapon o Dios, nagapasalamat ni sa imuhang kaayo nga imong gihatag kanamo nga sa amo Ginoong mga lesson nga gisgutan karon. Salamat kay ikaw Ginoo naga-open sa amo Ginoong salabutan nga nasabtan namo kini sa higpit o Dios. Nagampo ko nga tagaan nimo kami kadasig nga amo kining mapaambit pod ngadto sa uban nga dunay struggle Ginoo sa mahitungod sa kalibog sa pagsabot diya kanimo o nagampo ko Ginoo nga ang matag usa na niya karon imong gamiton para nga mahimong vessel o Dios nga magpasabot usab ngadto kanila. Padayon ka magapanalangin Ginoo animong klase sa kinabuhi ni Pastor. I pray nga ikaw Ginoo maga-sustain sa tanan ning kinahanglan. Usok may panglawas imong ihatag kaalam o Dios ani kinahanglan imong ihatag kaniya. Kanamo usab o Dios nga mga estudyante padayon sa ka maghatag Ginoo kadasig nga mahimo kami Ginoo nga madasigon sa pagtuon sa pag-eskwela aron Ginoo nga magamit kami para sa imong kaymayaan. O imo kaming bulag-bulagon karon o Dios uban ang grasya ug kalinaw nga imong giutang sa among kasing-kasing nga among salamatan diya kanimong tanan pinagi sa ngalan ni Jesus ng Ginoo manuluwas. Amen. Amen. Hello.